hapon sa tanan makagilandas kangin ano sa dili pa kadto sa minsay no kay natay sure ning kahapon no mga itong sure sa kahaponon samtang buhi pa kita mangandam kita no sa atong kaluwasan no kaya ang Ginoo naghatag nato kasiguruhan pinagi siyang pulong pinagi sa pulong sa Dios no sa di pa ko to sa minsay makikiskuta ron sa unsa ka importante samtang buhi pa ang tao kinahanglan makahibalo siya kay asaya paingon human siyang kamatayon no manang kinahanglan nga sa dili patakwaon sa Ginoo na atay kasiguruhan nga moadto tag langit no sa may pamaagi niini no manay atong isgutan ron ning taknas kahaponon sa dili pa ko moadto sa minsay magampo ko Lord salamat ning ka hapon Lord ikaw magawan ka Lord sa pag deliver sa mga pulong tayo kaalam giya labi na sa mga espiritu andayon makasabot kami sa yan mga pagi sa imong kalawasan Lord God kamita kung maabos ni mo alagad sa pag assure das kahanginan na makasabot ang mga tao sa yan mga pagi sa imong kalawasan naman in Jesus name we pray amen. Ngayon ang pulong sa Ginoo ato ta sa minsay sa Efeso 2:8 Efeso kapitulo 2 versikulo 8 ngadto sa 10 ingon ang pulong sa Ginoo kay pinagi sa grasya kamo sa Dios na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios no tungod sa grasya sa Dios nga luwas kamo tungod dili kini sa inyong buhat kun dili sa gasa sa Dios busa walay makapasigarbo nisanglit dili man kini bunga sa inyong paningkamot mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya didto kang Kristo Hesus aron magbuhat kita sa maayong maoy iyang tuyo alam kanato mo iyang kabubuto no nga atong mensahe nining kahaponon no Saved by Grace through faith alone no tungod naluwas kita sa grasya pinagis pagtuo laman diha kang Kristo mo nga pamaagi Diyos kalawasan ingon diha nga tungod sa grasya kamo nang aluwas pinagis sa pagtuo mo nang nag-repair ka nag usa ka regalo makaiglaan das kanginan ang kinabuhi da sa tao bisag unsa pagkaka ilado engineer ka unsa ka presidente ka dili na maoy pamaagi nga ikaw maluwas kung pamaagi nga maluwas ang tao nga mutuo lamang diha kang Kristo sa kasing-kasing nga pagtuo sulod sa imong kasing-kasing no kaya ang tao wala may kuano dipili ang kamatayon sa tao man nga ato man katong pangamdaman nga kita day samtang buhi pa kita nga kinahanglan we need to prepare sa imong kagulingon human sa imong kamatayon managingon dia sa James 4:14 nga a little time no nga gihulag ang atong aso no nagisgot na dag banishit away no aso ang atong kinabuhi gihulag way ka nag-aso no makita na nimo pila ka segundo ang aso no then ikatawtawd mawagtang ra mawhanaw ra dili na makita nimo sama pud sa atong kinabuhi mahanaw ra pud no mga mamatay ta madaklit ra mahanaw ra ang tanan manang makaigsunan kinahanglan we need to prepare yourself no kinahanglan ingon dia sa Amos 4:12 nga pangandam kamo sa pagpangatubang sa inyong Dios dili sa mga butang ning kalibutan ng atong andamon kun dili ang importante dai giandam nato ang atong kalag-asa paingon no kay human sa kamatayon man ang hukom na ingon dia sa Hebrewanon 9:27 ang tao mamatay sa makausalang tapos yan ang paghuhukom no mo na nga minsan lang ang tao may mamatay tapos yan ang paghuhukom mao na nga kung ang tao nga wala nila makaplagi si Kristo wala na mga angkon ang kalawasan diha ni Jesus Christ human sa iyang kamatayon I am believe you will go in hell mo na kung mo receive ka mo dawat ka ni Jesus Christ imong tuwan sulod sa imong kasing-kasing I am believe after you die you will go in heaven mana magagisunan nga importante dahil ang atong kalag no kaya ang kining atong lawas kung mamatay na mo pauli kini abog kay kini gikan sa abog ang atong lawas mo pauli kini sa abog nga abog ka gikuha abog ka sad ka pauli mo na nga atong gipanandaman kung dili lawas atong ipangandaman
makakaon ka, kung sa imong gusto mong palito na ani mo man ang pangamdaman nimo nga mabusog ka, pero ang wala di mo ni giandaman dahil nga imong kalag-a sa paingon human sa imong kamatayon man ay importante nga atong andamon ang atong kalag-a sa paingon human sa atong kamatayon, nga makasiguro ta mo atong langit makaglaan das kanginan kay ngon das sa Episo nga tungod sa grasya kamo nang luwas pinagi sa pagtuo. Muna nga nag-repair ka na yung ka regalo, tagaan na to ilustrasyon gamay, no? Example kung birthday sa imong manghod karon imong isuon o palitan nimo regalo, syempre dawaton gito niya kay libre man to, regalo man to, kung baryan to niya dili na matawag nga regalo. Kay regalo man dawaton niya nga walay bayad. Apo na sa espirituhanong bahin ang gasa sa Dios kaluwasan libre dawaton po na nimo sulod sa imong kasing-kasing pinagi sa imong pagtuo ni Kristo. Ano nga ingon da, what is the gift of God, no? Kung sa may gasa sa Dios, no? Ang gasa sa Dios nato mao ang kaluwasan sa atong kalag, no? Number 1, salvation to your soul, no? Kang pamaagi sa kaluwasan sa imong kalag is nakita nimo diha sa Acts 16:31 nga tuo sa Ginoong Hesus aron maluwas ka og sa tibuok nimong panimalay. Ngayon sa Philippian jailer nga nangutana diha sa 30 nga matana siya nito ni Pablo ug ni Silas nga unsa may buhaton sir nga ako maluwas. Kunang intubag sila sa Pablo nga tuo sa Ginoong Hesus ikaw maluwas ug ang imong panimalay. Wala nga dili reliyon o dili sa pag-anib sa iglesia ang maluwas ka kundi tataw ang pulong sa Dios nga napamatud-an di ay nga mutuo rata sa kasing-kasing nga pagtuo diha ni Kristo. Ingon da tuo sa Ginoong Hesus ug maluwas ka. Wala mingon da to buhat, no? To bautismo wala pud mingon ang Bible kundi tataw ang gisulti sa balang kasulatan nga mutuo lang ta diha ni Kristo maluwas ta, no? Ingon da sa John 3:16 nga for God so loved the world that he gives only begotten son whosoever believeth on him should not perish but have everlasting life. Kanang should not perish, no? Dili ka na mapahamak sa impierno kundi aduna na kay kinabuhing dayon. Bisag kinsa nga motuo diha kaniya diha Jesus Christ sulod sa imong kasing-kasing nga siya lang ang Dios ug maluluwas imong kalag dili na malaglag imong kalag nga to sa impierno kundi aduna na kay kinabuhing dayon. Mao nay langit na way katapusan nga na mapanag-iya diha nimo kang Jesus Christ samtang buhi pagka makaiglaan. Ingon da sa Roma 10:9 nindot ang pamaagi sa kalawasan, no? Atong ipamatudlan diha sa balang kasulatan sa Dios. Ingon da sa Roma 10:9 ingon ang pulong sa Ginoo sa Roma 10:9 maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo o sa kasing-kasing nga motuo kang gibanhaw siya sa Dios. O mao na nga sa kung sa kasing-kasing by being believe thine heart, no? Sa pamaagi sa kalawasan nga mo in believe, no? Believe in thine heart sulod siya mo kasing-kasing nga si Kristo namatay og gibanhaw sa Dios sa tulo ka adlaw, no? Para ikaw maluwas, no? Mao nang makaigsunan nga atong pamalandungan ang pulong sa Ginoo ning takna sa kahaponon. Number 1, salvation to your soul. Number 2, salvation is free. Mao na nga ang kalawasan libre, no? Mao na nga dili na nimo haguan, dili nimo baryan kay og baryan pa nimo dili na gitawag og libre nga kalawasan. Kung dili paningkamutan na nimo ikaw maluwas kay dili man gyud kita maluwas pinaagi sa atong kagulingong binuhatan kung giluwas ta ni Kristo pinaagi man sa iyang kamatayon dito sa cross Calvario na gihatag kini nga libre nga kaluwasan sa imong kalag. Manang salvation is free, no? Kay walay lain ngalan nga makahatag nimo kaluwasan kang Kristo ang Jesus Christ laman. Ingon da sa Acts 4:12, no? Kung basahon ang pulong sa Ginoong Hesus. Acts 4:12, no? Acts 4:12 buhat 4:12 ng pulong sa Ginoo sa buhat 4:12, no? Buhat 4:12 ang pulong sa Ginoo sa buhat 4:12. Ang buhat 4:12 ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, no? Diha kang Kristo
no dinhi sa kalibutan na wala nila ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawan nga maoy makaluwas kanato. Pinaagi lamang sa ngalan ni Jesus Christ maluwas ang tao. Ang kalaki mo nang atong dawaton ang kaluwasan nga gikan sa Dios. Number 3, accept the salvation from God. Human ka naluwas, nahimo kang anak sa Dios. Human mo dawata ang kaluwasan sa Dios sa imong kalag, nahimo kang anak sa Dios. Ingon sa John 1:12, but as many as receive him, to them to give him power to become the sons of God, even to believe on his name. No, sa tanan nga modawat umuto sa ngalan ni Jesus Christ, mahimong anak sa Dios. Mao nga kung anak man usa ka manununod sa ginarian sa Dios, ang uli ka ngadto sa langit, no? Number 4, human ka naluwas, iluwas ka para ikaw mangalagad ngadto sa Dios. Number 4, to serve God, no? Kinahanglan nga tinud-anon ta nga mangalagad sa Ginoo. Mao unang lakang nimo, no? Mangalagad ka sa Ginoo kay giluwas ka, no? Kaduhang lakang nimo nga aron makuha nimong pagpangalagad counted sa Ginoo is to follow the water of baptism aron mamembro ka diha sa iglesia sa Dios, no? Para ikaw mamembro diha ka sa pamanamalay sa Dios, no? Mao to magaglaan. To God be the glory. I hope ko nga aduna kamoy nakuha nga pagtulunan nining kahaponon. Magampo ta Lord, salamat sa imong pulong. In Jesus name I pray. Amen.